Maayong adlaw sa tanan. Welcome sa atong Proverbs reading series. Karong adlaw magsugod ta sa unang episode, The Beginning of Wisdom, gikan sa Proverbs chapter 1 verses 1 to 7. Kini nga mga pulong nagpahinumdom nato nga ang tinuod nga kaalam nagsugod gyud diha sa Ginoo. Bible reading. Ang mga panultihon ni Solomon, anak ni David, hari sa Israel. Ang tumong ni ini mao ang pagtudlo og kaalam og disiplina aron masabtan nato ang mga buhat sa mga maalamon. Pinaagi sa mga panultihon, ang mga walay kasinatian makadawat og kinaadman, ang mga batan-on makakaton og kahibalo og pagsabot. Ang maalamon mamati og mudugang sa pagkaton ug ang makasabot makadawat og giya. Ang kahadlok sa Ginoo mawang sinugdanan sa kaalam, apan ang mga buang-buang nagatamay sa kaalam ug pagtulunan. Ang libro sa Proverbs murag giya para sa maayong pagpuyo sa kinabuhi. Naadinhi ang mga praktikal nga kamatuoran, bahin sa relasyon, trabaho, kwarta, ug bisan pa sa atong mga pulong. Pero diri pa lang sa unang kapitulo, klaro na kaayo. Ang kaalam dili lang basta kahibalo o abilidad. Nagsugod kini sa kahadlok sa Ginoo. Unsa man ni nga kahadlok sa Ginoo? Dili ni kahadlok nga murag mahadlok ka nga malusot. Ang buot ipasabot ani mao ang pagtahod, pagrespeto, ug pagila nga siya mao ang Ginoo nga balaan, makagagahom, ug tako sa atong pagsunod. Kung walay Ginoo, incomplete ang atong kahibalo. Pero kung magsugod ta diha sa iyang presensya, makaangkon ta og tinuod nga kaalam nga mag-guide nato sa hustong desisyon ug matarong nga dalan. Murag pagtukod og balay, kung gusto ka og lig-on nga balay, kinahanglan og kusog nga foundation. Sa atong kinabuhi, ang pinaka-foundation sa kaalam mao gyud ang Ginoo. Pangutan na imong kaugalingon karon. Naghimo ba kog desisyon nga naa si Lord sa center? Nagapangayo ba kog giya sa Ginoo o nagasalig lang ba ko sa akong kaugalingong utok? Ang tinuod nga kaalam dili lang escape sa mga sayop, kundi usa ka kinabuhi nga nagalakaw uban sa Ginoo adlaw-adlaw. Busa samtang magsugod ta ani nga Proverbs reading series, hinumdumi kini ang kaalam magsugod kung magpaubos ta sa Ginoo ug mangita sa iyang kamatuoran. Kung gusto ta og kaalam, pangitag yud siya una sa tanan. Salamat kaayo sa imong pag-uban karon. Ayaw kalimot sa pagsunod sa sunod nga mga episode kay daghan pa kaayong treasure sa Proverbs nga tuwang tukiyon. God bless you ug hinaut nga magalakaw ka diha sa kalam sa Ginoo.